Closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Hello! Welcome to my vlogs, mga mare pare. Ayan, nagduwa sila og batulata kuno na, unsa na tumbalata. Natumba aglata si Kalbo wa kabas. Na ang saon na ni ron. Dagan pa more. Dagan pa more. Tira pa more, tira. Apil ka na to. Apil na to. Di ko, wakoy bra. Apil na to. Asa mo kumapil? Aw, si Bibi? Abi kog ako ba? Hi classmate! Welcome to my vlogs! Yes. Libre sabi! Awak pa magaling. Di ka na ba ka na? Ka na ba na? Ansa na yan? Quick quick! Yes, ito nan. Yes! Iglanan naman di ay! Sige na ba? Kay kitasan ko. Lab! Palibre ko lab! Di na nga jog libre dere! Aw kagawad mapod niyang classmate na. Uy, tirahin na natin, Jor. Makabawas na ng upaw. Okay na. Hi! Lagi, mabakag na ron. Ayay, bakag na. Ay, ako gano. Oh, kinsay taya. Ajuha ninyo kay Ajuha lamba. Dari lang mo tubang dia. Dari mo tubang. Ari. Video on. Gibira. Dagan. Dali dala ka na dagan na. Bira. Aray. Unsay nga na batulata? Tumbalata. Oh, la. Why nakadakep? Ajuha. Bira. Asa may lang bunawan na ni biting padew. Asa may gibunawan na. Paganoy. Ah, kanang lata di ay. Pagalaki. Oh, tumba na. Ala, gukod. Awa ka apas. Kaile. Ako sa. Kaile. Kaile. Wa man ka igo. Uy, bala. Bebe. Ay, igo. Oh, dagan. Tira na. Ay. Pagang! Para lagi. Dagan. La. Na, di ba tinawagan li? Tira. Oh, wa man iga. Oh, labaw po do ka igo. Namigo na. Ha? Oops. Namigo na. Uy, pang libre sa mo diha ba? Oo, naong bira. Oh, wa kaigo. Ha?
kanang lata na mo na ilang tirahan. Kanang lata. Sinang di man makaigo. Iga ba? Oh, gidek-dek niya pao. Ano naman ang gidek-dek naman na niya pao? Gidek-dek na. Ano naman to pao? Wala, gidek-dek na. Hani man to pao? Ay! Agay, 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 agay. Di makani ka baos ron, hilak ni ron. O to, alang ko ah. Di, dagan, dagan. Hilak ni ron. Kisa may kusog mong tira na be? Kanang makaigo. Be, kinsa kusog be? Tagaan na tagkuan, pork chop, pork chop. Uy, si Mi, may kusog mo bira. Adik ni tagaan kay kuan ni. Dato ni, dato. Loyas o pau, oy, di man kabaes. Oh, ayaw aduhag bira kay maluhilak na siya ron. Op, bawal ang motor mo age, bawal kay na nagduwa. Oh, mano na mo. Hani ba nang wa may mano? Sige naman tira. Wala, dagan. Dagan. Home. Oh, ilang home. Amo sang balihan ng kamera kay kami. Ay, bawal mo labay kini kadua. Stop. Stop. Stop sa. Mangutang mi isda be kay umi kwarta. Giateg wa man magpautang. Dali na classmate. Librihan ako. Librihan ako ba? Ang utang ka dali. Jis rabitaw. Ano ba mo? 20 di ay. Oh, sister, naging 20. Hotdog. Ato ko ni daw, kantidad na dito. Hotdog. Isa ka dun kay nagjis. Sino yan pagsalipod? Kay, hindi makita. Okay, na nilabay. Nang Merta, hello. Kamusta? Ha? Oh, dia dis kagawad. Nang hagad. Kilong kan, dili. Oy, kagawad dia pa isa kagawad. Tagdos na? Dapat isa, sinadidang. Isda S, pwede mangutang. Bayra na nag-away ta. Dahil isda guys, di bang pautang guys. Way lingaw, ang mga bata mo yang lingaw ron. Ali na, ali na. Ana. Uy, di amay insik. Barag sa insik. Dali na, ang Korean. Saan ning dagan man oy. Wa pa mo mahumanda ng inyong duwa? Wapa, ganjaran ng gabi eh. Kinsa naman po itaya? Ginjara ng gabi. Si Dagan. Oy kalbo, di na ikakuman si kalbo ron. Namhilak. Pulihin na ni Joy, looy. Wara. Hoy, pulihin na kay looy. Pitalo ay raman. Nawa nagsinilas oh. Wala tayong kuan kasi. Hello, ay raman. Hit na skin ni Blair at skin. Bito. Uy, pagdali na mo kay aro makabawas na nas kalbo. Abta na raman. Oo, sige. Uy, kamo sa apoy taya. Uy, looy pa ng bata. Ilang mang bahoon. Ang mga dog isda. Hi, Mikay. Haponis na si Mikay, Haponis. Kare sa Korean. Arabo to ah. Arabo. Classmate. Uy, wak pa ko kahuman. Uy, gidakdak.
Nabaho na gadyo din taon si Upaw. Ito, pangkuhan. Ano yung tagpila? La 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 la. Ito, pang plastic na ito. Lakot maglata. Gunjar na gabi. Wala, hindi naman naman sila nagsi. Mga chismoso to ah. Karagang bahay to ah. Ang mga chismoso. Hi, Mads! Smile pa. Video? Smile. Mikay. Okay. Kinsa nakuha sa ahong taklob sa ahong kuan kanang naay meter. Kana kinsa may nagkuha na ng ahong tubig. Ako. Ang nay mo tugan tagang premyo. Di ako. Kinsay mo tugan tagang premyo. Hang ko pa. Ang gusto na rin diyan na ito. Naipo lagi kay gitumban man. Adto ra mo kay mag-video ra ko ninyo. Apil. Sagdi ra gud. Lab na lay libre. Kuya agang sa nilas. Yehe. Yehe, dana kahang libre. Ah, ne? Bridges mo salamat kagawad classmate. Ayan, may libre na akong. Isa ningan? Hotdog. Hotdog. Oy, kaon sa ko kay kutas. Kutas ning magkuanta mag-video. Yan.